Mayong buntag. Yan sa tadiriga pagbigyo. Buya-buya sayo sa kabuntagon. Wa na iwan. Patingawan na sa karsada diri. Unsa man? Mo ri tindahan ni Bakalay. Sa Atbang. Unsay marang ba? Aw. Bugnaw kayo ang palibot diri, buyag. Nga timing sa pag-ari na mo nga naay marang pero wa pa ka pamunga, murag dili parunting bunga. Nga pasensya mo sa akong tingog kay murag ni gawas ang tingog tungo sa pagaw gahapon, grabe ka hapon yun. Ipagaw jud gahapon. Nag-uusap lang kong luya oh. Nya hapit na rabang pista. Kasi mabitin niya tani sa kinantahay. Muna nga nagsige og usap og luya. Gusto inom kong kambal gahapon. Ambot ni salir ba ka to kay inilaging kagsara magkita diri akong gagaw. Kada liso tuwa red horse. Red horse. Nya din taga balibad kay kagsara lagi magkita nya. Muna nga ako pag wa nay tagay ikaw gluya, usap ng gluya. Basin unya ba kukunan ni kay sama ron. Unsa daw si Utsuno? Smart. Ang buntag niyo diha. Di ana gyud mi diri sa inyo. Kondom kamo tawag kay. Di ana mi diri sa Dili sa Matikdom. kay madugong. Unya si papa nimo Sige di ara sa kong tapad. Sige pa mo ab. Sa inyong balay yun. Si papa nimo. Nya di ami diri og tapok mi nga ri. Ayaw lang sa serious. Ka suroy mi. Sige, katuloy. Kuwatan mo lang kayo. Timinda nimo. O dia. Ay, mamahaw Unya ang atong pinaka the best smart diri nga di gyud na sa ko may kalimtan. Kining akong umang kong gwapo. Ayaw si Smart sa akin. Oh, kailan ka na smart? Ayaw ka kilanis. Oh, si Palumpong. Ikaw pa. O kalima. Ikaw pa. Dia si Judibir nga rin. Dia po Judibir. Taas mo, taas. Taas mo, taas. Si Manong mo Si papa nimo. Isa ni bata. Lang lagi siya na. Ikaw ni smart ni. Kamangurang. Aw manang ato nagani. Kaya Niya asawa siya. kita na kami tiyak Ayaw ang ngayon mga dili ako mo wala ka na. Gamay. Mga idol, di ami diri Ito si Mr. Pugis. sunod adlaw pista na. Kunya kami sa sentro sa baryo Matikdom. Yaga Sabi kini. pare man diri ni Edgar, papa ni Smart. Ya, shout out ni Brad Ruben dia, Jipre. Shout out niya dia sa Sanggol. May has pa ako na. Labi na ang body niya si Ulyot, si Katugyot. Sa tanan to ya anak ko ini mo. Yami diri sa baryo, sa barangay. Kaya ba niya to? Alang aha. Muna diri Ilaya. Nga, Damugan siya po. bisag ningaw. Pero Nasa to nang siya bungat di to. kami ngawan natin. Oy! Alila to ng tao. Amo ba yung isab na? Pagbinta na daw kaya din. Kay Adele. Dura ako mamalik. Tigong si Penganya tute. Ay nay bahala ka basta Dahon kay. pa ka na ako. Ara ka. nakay. Ako lagi ako kaya Managyan ka. Awara dili ako. Smart, oh. Gamit. Sino yan si Francis? Yan namin diri, Senior Smart. Kuan Michael. Salamat na lang sa pagtanaw sa akong video. Please lang like and share, comment. Oh, yan kay si Smart. Si Kuan.
Hello Ito, isa na, mga banana idol, slime. mga Wow, yan po sa sakuan. kababayan na ko dyan sa Cebu. Sa Cebu. Chat na sa kami ni. Diyan si Oscar diri nagpapa-probinsya sabi. Diri sa Surigao del Sur. Oh, lang ingutan na Tandag. Surigao del Sur Tandag. Diyan sa Ilaya sa Barangay Matikdom. Mamista ni nga rin. Kumandir tata. Bakasyon sa media ako mga Commander lumon. Solomon. Ang papa ni Smart, si Edgar. Kanya nga akong Amo tuminkwentro ko may kapit. kuha, nagagaw ang pamangking gwapo. Si Lumpong. Amo na ako ama-ama nga ni. Michael. Lumpong, hindi tawag niya? Ha? Palumpong. May papasag ang gano'n. Tanawa di ba ho aga? Nagyasan ni Karon. Sayo sa Kabuntagon, yan, nagkilaw mi. Ano siya na O, Nukan, lukos. asa nga, Mulingit. asa mi dagsa diri sa mga lumon. Di dyo mawang kinilaw. Unya, simpre, ang kinilaw, Masa ko makakuha lagi kay. magkaroon tayong kinilaw, doon na dyan na siya pahilis. Diya o, Ano ba? Dere dorso. oo na, Yan, brown. wala. Aircon na Ang sa dito. istorya, Tanawa siya na po. dyan mo kay, medyo, gikas pag-abot na ko, imbis di sa ko mainom kay kuhan mo na pagaw. Pero di ko kabalibag sa akong mga lumon diri. Sa mga side ni Minda. Diri tanan. O nga, diapos Judy Bear diri. Oh, diyan sa Cebu City. Mo ni say gi panggaan og Duterte si Judy Bear. Oh. Sa kanila sa Cebu. Diyan siya nagpuyo diri sa kuan, diri sa Matikdom. Unya sila si Minda dira. Ay, akong ate. Oh, sila si tata. Akong ate. Akong ate, oh. Ate. Oh, tanawa ni hagit ang busay. Ya, sao maning nga. Pasigan. Sige. Unya salamat talaga sa inyong pag Why ginawa ay? tanaw sa akong page, akong video. Palit pagkatang Please like, comment and share sa akong mga followers sa 10 million. Ato na 10 million followers. Salamat sa sunod na tong post na po sa Maray itong na video. manurin. Higar na sista. Yaw sa damo. Mga idol, diami karon diri sa Barangay Matikdom Sentro. Oh, akong bibi unya mo ato mig busay. Gikan pa mi dito sa mga lumon ni Minda. Di jud ni mawang kinilaw. Ubida kinilaw nga nuko sa pod. Si kilaw asa mi imbitaha kinilaw isda nga presko kayo. Kayon mga labas kay nga kinilaw isda mga first class nga isda kinilaw. Unya karon diami diri sa sentro. Nagikan mi dito. Nagkilaw na sa mi sa pamahaw. Nya mo mi sa busay. Oh, dia si April niya to siya gauna sila nga to. Oh, naguna na sila si Minda. Tuwa sila dito. Kaya gusto sila mo ari sa busay. Apples, oh. Ito na lang to sa English pa. Wait lang po ako una po. Pinasugabi ano. Agar ni. Ako lang una. Uy, titayan na ba na? Panggunit tarong ha. Oh, tunawa rin among mga agianan. Inyo tanaw dire. At kami dito sa busay. Inya morning agianan oh. Kao naglatay oh. Nga gasab latay sila ning sapa nga ang tulay. Unsa man ni nga lubi, lubi ang tulay. Lubi ang tulay. Pag masipiat ka na aw labaw pas busay ang imong kaliguan, tugsaw jud ito ubos. Ikaw, pre. Hinay day, paggunit tarong day ha. Day, utare day. Gunit tarong day. Oh, tunat sila sa atbang. Sige lang, hinay lang, gunit lang tarong. Do na si April, nani. Masipiat, alangoy gyud sa ubos. Pero hinay day, hinay. Ala kini. Ya si Marigold kami lang dyan pong rin grupo ha. Nya kami na sa mulatay aning kuan. Kaning taytayan. So,
Kunya ato mi padung sa Busay. Mo na Busay ba pools may April pool. Oh, yan latay na mi. Basta masipyat, ubos pa dong. Di pwede mababaw. Nagakirig ko. Ah, Ram ni pambata ko pa. mas kidi. Tara. Latay na skidi, taro panggunit na kidi kay sipyat ka o di magkapadong sa babaw at magkatubigan. Kuha ni mo tail ba? Hala ka ano pambiyaan na siya. Oo. Oh, mo niya mong adventure nga rin. Adventure din na, bro siguro. Basta lang ni akong bibi. Ikabi ba? Dali na ko. Ah! Unsa? Ano, palibutan ka dito. Wala ka, ubani dito ka. Unsa naman eh? Ikaw bayot ba? Nari, agyanan. Kuan ibalik skidi kay hadlok sa matagak. Nari, tarong agyanan. Nari, Oh. hindi mo gidang ari sa kuan. Ikaw may agyanan turist. Hadlok sa matagak sa ubos. Oh. Ala, wa manggunit, oh. Oo. Oh, oh. Ay, gini. Tin na lang ka. Nalupig man. Na. Ang bayot, grabe. Tuan ibalik si Kidi oh. Ang unggoy. Kaya hadlok siya mo. Ay naman to. Ako eh. Atos pikas niya agi. Ito atan dito. Ay, pagdagano mata siya. Ya, salamat sa inyong pagtanaw sa among diring mga pagbakasyon. Kini ako gipambidyo diri sa probinsya diri sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Tandag sa barangay Batiktum. Salamat. Welcome to my vlog. Di ami diri karon sa Purok Buahan, Kikas Barrio sa ni. Kunya yan, nag-vlog na sa kay mo ni ang sa una dili pa ni di karsada, lasang pa ni. Iti panlasanga ni sa una karon doon na ni karsada. Kunya lapos ni dito sa Busay. Lapos na dito sa Busay karon kay mga bata maulit naman sila og mapuhon nya kami mapabilit mo na amo silang isuroy pagayo diri sa baryo. Ya Ay, kuan dili ka na. dili. O ta mga bata. Unya ari mi Busay. Gaga Nalupig lang ka ni Bading. unya Dagan nagtuwa. ra, wala nang gunit. Pagkuha mi og nangka sa amo mga lumon kay unya maghumba ko og nangka. Ako raw unya ipakita ninyo ang akong vlog sa nangka. Maghumba kog nangka unya kay ihatod ra ang nangka og dabong sa kawayan. Mo ni dire sa probinsya. Pitikan ni Kuan nga doon. Di magsaba. Dili mo kakunan ang mga view diri sa probinsya, diri sa lugar sa akong Paris, akong wife, diri si Linda. Kaya may karon diri nagbakasyon. Pero dili yun nga magdugay may ngari. Siguro mga ari namin sa Hunyo. Kaya meron na semana mo pauli. Kunya kini mga bata. Kini kay doon naman sila trabaho dito. Manguli ni sila una ugma pohon. Manguli ni sila kay ang ilang lib upat ka adlaw. Ilang lib. Karon dito nagbaktas mi hari kay mas mayo yung magbaktas pwede ra gud magsakay. Pero naghayk lang mi kay para sa malingaw. Suba
Kining suba daghan kaning haluan diri. Haluan, pantat o tilapia unsa pa diha nga sa ano. Awang avocado. Oo, niya di na po ah. Unsa di ay? Avocado. Unsa ba? Oo, avocado. Daghan nagbunga oy. Daghan si kuan. Ada bunga oh, avocado. Sina maharlikan. Maharlikan Likan. agricultural. Workers Association. Makita ninyo diri mga idol. Yung mga Na kananay buwa. kababayan nako. Pero wala pa nahinog. Oh, dikha na dragon fruit oh. No? Dragon fruit na. Dragon fruit. Buong. Dragon fruit. Pero wala pa hinog lagi sa kalay. Yatong Diri sa kumbayaw, naon tay dragon fruit pero bisag diri gani sa lain. Sa karong buwan na day dili pa day timbunga. kami. No? Pamulag pa. Oh, pamulag pa oh. Oo. Mga dragon fruit na sluyo oh. Pero namuwag pa. Di pa gyud timbunga. Wala ma-timing sa pag-ari na mo nga. Pamunga gyud og sa lansunis. Lansunis oh. Sa nga ni durian. Wala pa kuno di pa kuno pamunga. Mintas nagbagtas-bagtas mi diri. Padumi sa busay. Makita ninyo ang saka nindot diri sa lugar sa probinsya. Kunya dia akong bibi oh. Si Pariring. Kapag mga followers nako. Muna akong pangging si April. Mag-jogging ka pa. Ha? Jogging. Kay hangak. Palayo ka pa. Unahan pa. Mo ni siya diri ang isa ka nindot sa mga view diri sa diri lugar sa akong asawa sa Mindanao sa Tandag, Surigao del Sur. So makita ninyo. Ailan jud kalimti sa akong mga followers sa pag-like, comment, and share kining akong gipang video karon diri sa probinsya. Kaya mi karon sa Mindanao, Surigao del Sur, Tandag. Kuya ikan sa Tandag musakay pa jud mi dito sa padung sa baryo diri sa Matikdong. Kaya namista lagi mi da pa bakasyon. Yang pista diri sa Matikdong karon pang Pitsa 20. Sayang kayo kay manguli ng akong mga bata. Pitsa 19 kay ilang lib. Karon pa bang upat ra kadlaw ilang lib. Ya di sila kabot sa pista. Diba sinalay ko nakatingog. Ya akong panggao si Dib. Unsa ko nurong gatingog. Maghugor ko. Bago. Amas liber. Liber. Una na dito. Ato na naguna na. Aw, Nagtuyok man ta pwede. diri. Kuan shortcut. Ug ka buan may alanganin mi sa ubang matrutas nga wa pagkapamunga. Pero ang botong pagkargana. Gahapon. Pinyaw. Gahapon galungag mi og palaw. Mo yung gimong gibawon sa dagat. Oh, yan da. Ngay pinyaw. Galing yung pinya. Galing niya ang pinyaw, daghan. Wala pa mahinog. Dagmay pa lang. Dili pa jud ting dili pa kaya timbunga. Kana di pa ing sakto jud sa taguwang ang pinya.
Ah, di batong di oh. Batong na day. Oh. Ah. Ay batong diri, mga daghang gulay. Purya buyag, kini nga mga kalubian diri. Ang bunga naghuot. Ayaw di hadapit. Unya ang butong diri way problema. Pipinaghana. Ugma pohon siguro mura mag adto na sa dito sa kalubian magmuha mig butong. Manguha na sa mig butong ato kay sa di pa sila mo larga mangaon sa mig butong. Ugma pohon. Ay, nabayan ni. Layo pa? Bayot, nasa padapit. Bakuan sa dira. Layo pa? Doon sa kan. Doon na lang. Ubida ka, di ba? Oo. May palaong na dayon. Hain. Kanina ka sada. Dira na rak ako sa basay. Oh. Mao ba? Ana busay dia. Wa ka sa. Ubida ka sa kita. Ato na kahoy. Kani na ni bayan ni bayot. Ambo kasada na bag sa Day marang oh. Pero dili pag yun ting bunga. Kina marang na ganun galabong. Ubida na to yaon. Hain. Abot na kita. Ato na kahoy. Alam mo kalimot sa ako ang page sa video sa pag-subscribe sa channel, like, comment. Ako lang sa ning i-off sa sunod na po na to ang pag-video sa unahan. Salamat sa inyong tanaw sa akong video. Oh, muli diri sa babaw nga bahin. Busay. Si Dibdib. Tapos Bibi, nikat-kat as Bibi. Tapos babaw. Tapos marigold oh. Paghinay dagot. Tabi. Bayutan ni laksa sa kahoy. Hamad Jiniberto rito. Ari na linggo day. Wato na sila. Asaman. Ito. May slide na ng kung ano. Dangog na ba? Dinahinay na gali. Sige. Bulog sa tubig oh. Sa busay. Sige. Si Marigold. Paghinay dagot. Muna ang palibot diri sa busay. Nga mo ang giana na mo paingon dito. So pila po ka. Hinay. Kusog kayo ang bulog sa tubig. Purya buyag. Muna siya ay padirit, purya buyag. Ano ito kayo mga bato? Dagkong bato. Ano siya dito sa Busay, sa Surigao del Sur, Tandag. Mga idol. Mga batoon. Tara sila. Ay, naradi ay. Day, di aman ta sauna. Oh.
Ay, Sa babaya, patak na to. oh, diya sa ilan ni yuta ni Ame. Yuta ni Ame. Ang tubig. Oo. Trabaho ko yan. Yan tubig. Asa, Yan tubig. isa magtrabaho na. Ako. Kami ako trabaho. Mo ba? Oo. Ba, may tanong gripo. Imo na trabaho? Oo, kami doon dito. Diya si Judibir. Sinibiyay nga, Kita ko mas. asa man nga supply nga tubig. Busay, ano sa buwahan. Buhan. Padulong ni sa baryo. Padulong sa baryo. Sa barangay hall. Kana nga host diha. Oo. Kana mga host trabaho dyan ni Judibir. Yes, Duterte. Oh. Ang kasupply ani mao ni siya nga busay. Sige, para lang ito. Unya siya may si Judibir may katrabaho. Ato na dito supply sa purok buwahan o purok baryo Tapos dapat sabihin ko mo. sa Matikdom. Sa tubig. La, sige. Pangaligaw na mo. Pahuway sa moy. Pahuway sa, pahuway. O na, prinsesa, prinsipe. Smile. Yaon. Yeah. Duterte. Si Kodot. Shout out po. Ha? Isa may may shout out. Shout out mga pan. Sige, sa Jollibee. Rina sa bani. Isimot ang jilibi. Dili. Oh, Pero, palit mo sa jilibi. Kaya mga susi mo tayo mo ito. Sige, Shout out sa mga kauban na mo ng jilibi. sige pa. Kisa pa, kisa. Shout out nila Yorobin, la mama, nila Sil, la papa, doon na niya. Pinangga ni mo yoyo. Magi. Eh. Pusing pastilan. Ayaw nga tubig, kusog ang tubig. Ayaw nga ito, dito ka, container. Kasi ka mapatpag. Hindi, magkalikod, wala ko ba ito? Bir, nabay signal dire. Sa hayaon, makasod. Mo ba? Sa'yo makasod? Kaya mga idol. Tabi. Matag Manabi kita sa prinsipi sa busayo. diri sa mga kasahuyan. Tabi, pariyabuyan. Yata mag Don, uha ta diri o video. don. Yaw si Marigoyo. Muna ang busay. Busay, barangay Matikdom, Purok, Dili Katibali. muna ang busay sa Surigao del Sur, diri sa Tandag, sa barangay Matikdom, diri sa baryo Matikdom. Amo niya si ang among guide si Judibir. Duterte. Sa Yose, Duterte. Boy. Ay si Judibir. Ni karon diyan naman ni sa busay na mga ligo na ni sila. Na nagpicture na sila kay ugma, mahuli na sila puhon. Hindi, dito na mo diha. Dito na, lawan na dito. Lawan, Ber. Babaw pa, nga diri. Lamabaw na niya, ano Asan? malawang pagdayaw. Mabaw ra. Oo, sa kapistilit, babaw. Aw. Dito din. Oy, daw, Dib. itong kadalahin na sa Dib. kilit, babaw. Tara ko na ito, bra. Bata, Babaw, ito mo ba? babaw yan, babaw. Babaw daw. Ah, Picture lang kamo, picture sila doon. wala ko na ito, First tara. Lady of Philippines. Mabaw ra. Sige. Di kayo lawang diri sa mga bata, diri sa dagko. Iya, muna diri sa busay. O nga, di sa kameraman na si Tudot, oh. Bakit Odot. uy kaluyo, kamo. Hello, Tudot. Boy, awa, boy. Awa na. Unya na ka, sulo na ka niya, sulo.
Yes. Te, balik te, katungkuan. Ang birong Mga idol, subscribe ka mga idol ha. Subscribe, like, comment, and share sa ato ang video diri na nakuha sa mo diri pagbakasyon diri sa Mindanao, sa Surigao, Tandag del Sur. Shout out na ko na sa Iliyawan, sa Sandog, tanan, mga kababayan na ko na sa delivery sa metro. Tingnan mo dahil. Subscribe. Look,